3 basic na exercise nga yung buhaton. So, effective kayo ni siya ang 3 step nato nga exercise kay as in mo blooming ka and mo gamay sad ka maka-waste ka og timbang nimo and magawas ang imong fats. So, let's go! So, guys, mao ni siya ang gitawag nato nga ang step 1. So, ibutang na nimo imong lupot dire ana. Dayon mo ana. Okay. I-hold gani mo og 5 seconds then balik din ka ana. Then ana lang yan. Yan, dali ra kayo ni guys ang step 1. Pero, sa mga laki mga kapaw, ha? Para sa mga laki, no? Mo siya step 1. Ha? Oh, yan na rin mo siya kapaw ko. Yan na rin mo kapaw. Ha? Semi-push up pag po ni mga kapaw. Semi-push up rin siya. Pero, ang usan mo kakamot, ha? Ang usan mo kakamot, diri a. Ha? Diri a. Yan na siya mga kapaw. 1 2 3 4, 5. Depende na og pila imong makaya mga kapaog, ha? Ingan na siya mga kapaog. Oh. Step 2 na ta. Step 2 ani guys. Ang step 2 ani ana. Squat ka gamay. Dayon ana. Okay. Ni ka 30 sa ani. Wala. Sayon ra kayo ang step 2 mga kapaog. Ingan na siya mga kapaog. Ha? Ingan na siya kapaog. Kabisik. Ingan na siya. Ha? Ingan na ka. Oh, ihap ka. 1 2 3 4 5 6 7 8. Depende og pila makaya nimo, no? Oh, depende og pila makaya nimo. Step 3 na ta. Mo din ang step 3 guys. Mo din ang step 3. Wala ka. Ang step 3 sa mga laki mga kapaok, ha? Medyo lisod-lisod ni siya. Ha? Pero kaya ba kung nga kaya ninyo ni? Ha? Oh, kaya ninyo ni mga kapaok. Ingan na siya mga kapaok. Ha? Ingan na ang step 3. Oh. Push up na siya, 2 hands, ha? Ano siya mga kapaok, ha? Oh. 1 2 3 4 5, 6, 7, 8, 9, 10. Depende rin po din nyo og pila inyong makaya, no? O, ayaw naman pugsa sa makaya rin nyo. Kaya katong mga exercise itong mga kapaw ka, o ito'y makatabang sa tuwa nga, magpas ko katong lawas ba? O, taas na resistensya. O, marito mga kapaw. Thank you.